Hi guys, it's your boy Simon, Proud Bulanon, and today we're back for another vlog. This is my 11th vlog guys. Sa karon sa Pamilakan, ito istorya. Muna San Juan vlog. Makita mo sa jud kabibo ang Pamilakan kung San Juan. So yeah, that's the it. End of flashback. Wala nang kuan ba bag buyot. Mahal ko. Nabot na dyan guys. Let's go. Mga San Juan. Andrew guys. Woo! Dinaw. Dili bawod. Alright. So, hugma pang San Juan guys. Tung ko ito ilan nanay. Bet. Uy, kaya dyan bet yung Pamilakan. Hugma, bibo kayo. Hugma. Guys, so nanguha og lawog si Madumer. Nakuha naglawog si Madumer. The next day. Guys, padong na may sa kuan ibang na may itong baybayon. Ito. Okay guys, so pupunta na kami sa baba ngayon. Ready na ako. Nakikita nyo naman. Raisa Love Samporni guys. Ma. Ako'y mga dalag ginalig. Sa may dalawa no, ma. Ha? Ano eh? O ka ng mga bugak pagdalhan ninyo na kay ini takadaon. Padong namin sa ubos, ang bitbitunon. So yeah, kanuha na kayo naglawa. So it's 10:13 AM. It's gonna be fun, man. And I'm ready to swim. Yung kabaw mo langoy pero mulutaw ta. So yun no, life jacket. Pag sa dagat, life jacket. Yun. Nindot sa baybayon kanay signal pero dapat lang na wala jud. Ang problema ani. Shoutout sa Globe ug Smart Day. So napatukurin na og kanang still light ning Pamilakan bisag tig upat-upat Smart Globe. Para kusog bukay signal, maarang tabangi. Inay kayo. Minsan na load ni yung packet wifi din no magamit no sa. Paano ay. Nita, gabi dagan kayong pambot. Doong nami guys. So shout out sa mga tai sa baka. Dagan kayo. Wag gani ko mauwaw ang clip jacket ha. Unsa ka? Eh kauwaw. Post mo ni sa vlog. Unsa? Maligo? Ay, ito ko maligo. Didrek! Dali pare! Goy, big dog! Sabi guys, so lawom-lawom pura depita. Tagaan ni. Pero ga F-jacket ah. Dito ko langoy. Yan ni kami buha ang San Juan guys. So gabi, luka man eh. Deng! Kasi parts. Ay!
Di ba si Juan? Sino? Karaan ang sikit. Buwang. Karang si Ben like, oy, si Bart to no? Yeah, guys, naghana. Dugong. May dugong ra guys oh. Ultra guys. Kisa ning pambotela ning Jinlin no. Grabe. Yung panpour. Dugong deh. Gagi. Uy. May dugong usa. Di, tuyong. Lakaw. May dugong. Tuyong. Ay tuyom. Tuyom na. Binuang na tuyom din ang. Uy. Surprise. Muna nakaapan basta dito ka ba mulangoy pare. Life jacket. Uy, ayo, paano masudlag tubig na. Kung magtindog-tindog taan eh. Wala man tayo lang choice. Magkaayo. Kita ka ba mulangoy guys. So, yeah. Dung ta ring kuan guys, ring pangpang di sinita. Tumamba ka? So nami ari ni paring Antonio ning babaw. Grabe. Tiga kaya dito oh. Kasi paring Antonio gigay yuma. Grabe dali rin Antonio. Ano di ba? Samang ka. Saman. Ay pagtago-tago dia makita sa vlog nung sa man ka. So yan hindot kining po guys. Dara. GJ kinamayuhan mo email ni guys. Grabe. Vlog pa lang guys, joke. Kinalisudan. Natanaw itong nilupsuhan ano be? Ikaw na. Dagan ko. Ikaw sa yung mga forma style niyo kanang komportable mo. Basta tarong ha. Pag hinahinay lang. Kani GJ. Brad. Balik. Oh, kanes jan. Lukso ka jan. Mulo dali. Tanaw. Kahoy ara. Awan na kang kahoy? Isod ay muha. Lala. Unsaon guni mo? Hana ka mo kambak? Sure oy. Is bataan ya. Ngita man kaglisod. Ay sayon na nimo, no? Ge. Grabe guys. Lupigan ta kay mga bata ni kanayo, maayo pa niyo. Ge lukso pa doy. Ni kam lukso deng. Init kayo. Dita bitaw. Mas kontrol eh. Sige. Oh, record na eh. Guys, muluksor po din sila. Nice one. Ayaw mang lukso ni guys. Pansay mo pagi ra. Ngana na ho. 41 subscriber. 41? Oo. Lumawa ka man Bago po. So good. Bag April pa. O, kita mo kung ang bago yung subscribers mo. Hanga sa ba. Subscribers man para sa Sa ambaro mo sintuhan. subscriber 1,000 ya kuan 6,000 watch hours imong kuan para dia dako kayo no. 6,000 watch hours nya 1,000 subscriber. Ako ang channel no sa una 1.13k na jud to. Ang gidelete. Kay, Gidelete na ho. Lagi na pagagago lagi. ang gidilit mo. Gamahay lagi ko anong gidelete to. Bata muna. Dugong. Dugong. Ay, dugong gini. Check na dugong dyan. Ito tingnan na jacket kay
Mulutaw ta. Kasi lang nindot yun yung kamaom lang, oy. No? Ano problema? Oy, si Mikay man na, oh. Jam-jam. Ha? Naon? Kamura? Ha? Magkapir o kunya? Okay na itong kaon o ganina? Ano naman? Ano naman guys? Anak tao guys. Ada ang pagkaon, Bel. Oo, Ali, Bel. Uy, nahilayo. Ito yung kuha nila. Kami nung kanang kuan. Kana. Ay, ano, wala serving ini. Ay, nahapon ang kamuton. Ay, sabihin na isang Pingsuran mo nanday? Hoy! Nga, Raisa, agas man. Yan guys, mga ano eh. Are, butang are. Ay, daghan naman anay. Kunaluoy. Kanina kuha na nay. Ngita. Kanay uli ni ding. Maguwang ni Undoy kan. Sara man si Tita. At sakti na kay Omnan ba nang nanay? Ha? Ay, kita pineapple be. Yan na yung salin yan. Kananay, kana po nay. Lindo. Abi nung si Pipi ka na. Pepe. Ikaw, abi nung si Pipi ka. Ah, guys. Awi nita. Ato ta mga oning ta. Ato ta. Babaw ba? Tara. Nita. Agas maning duha oh. Rita. Guys, nauna ni. ako na ni guys. Uy guys! Naman ang pinapon. A few minutes later. Ah, Jeno! Hoy! Ah, si Dominic. Ha? Ambot, ginuoray magibaw? Ha? Agoy nag-angay ni mo sa ikaw? Uyab ni mo. Igagaw? Uyab. Kabuhi, masiguro ka pare. No? Ito, muunay kag igagaw para no? Ikaw ha? Wala oy, mga bakunas na buang. Gusto na, para na kaya friend sa una, ingog dyer na, pag kaya friend si gagaw no, bayot to. Oo no? Itabang. Unsa na ganang edad di mo, Jay? Usa. 11. Ikaw? 11. 11 ba? Oh. Maira ng 11 ug usa. Umar ano yun? Hindi ko mag-jacket ni kay kuan dita katungtong. Napay coke deng? Bugnaw? Bugnaw de. Le bugnaw no. Ay di ko. Atong tubig no. Nasa ubos. Basto ni mo di naman Hindi na ko. Ano to tubig no to? Ha? Facebook? Gidelete no, nawibi ka buok. No lagi. Una si Juan. Ate. Gaylita na si pareng Mikay oh. Lawom ba to?
tungkad baka ingon jud aw. Toro. Sama na dugong na. Ala, guys. Tunog. Nawa man. Singan mo doy. Ha? Ah, jandil. Yawan mo tungan. That's kiyawa kayo mga style oh. Deng. Kasi mo mano mo na. Salig kay maayo malangoy mga kuan na oh. Ako rin ha. Awit nandiyan. Munod mong kuta. Kita ka mo malangoy. Stilan. Ato tang lawom sa. Ito ta ako sa ko ng Mura kalakta mo. Ay, kuan, hatli kong pise be, mudong ko tong lawom. Ha? Ano doon na luka po na yan. So guys, huli infant. Gane ka ng pambot nila ng engineer. Si Pats Antonio. Sumuni muda sa sakayan pohon. No? Kamu may muda ni GJ. Antonio. Pohon-pohon kamu na yung magatukon na yung magapaandar. Lagi, pohon lagi. Oh. Nagdugong oh, impakyo. Dali, repar. Sawa po ito pare. Ah, grabe, mukaon tao. Galangoy, kakaon. Napay biko. Kuya, may bataan niya. Woo! Ah! Di tagabaw mo langoy. Lame, way lame. Way lame, di tagabaw mo langoy. Tindog-tindog ra. So guys. Wow, duta kayo, oy. Oh, kami oh. Nakita na dyan sa dugong. No. Yung si Mick tayo. Uy, si Pit-Pit nino. Grabe si Pit-Pit. Ah, Pit. Pit the Great. Pare, Antonio mo is diver lesson ni. Ayaw ko muskuba ni. Kapigan, bata pa ni ka guys. Kamao ka malangoy ako. Sa una ka tong bata pa ko ani. Bisag mutunog ko kasi di mo ganan mutunog kay madlo ko. Oh. Mga ha? Ayaw. Madlok kung mawa na yung life jacket. Hindi ko kamo malangoy jud. Promise. Lagi, di ko kamo malangoy jud. Unsa wa kita nangoy ko sa una. Tindog-tindog ko. Magdadyo ko sikap. Ana ra. Buka mo ba? Lagi. Dito ta kamo mo langoy guys. Mo dunay tinod ba? Pare oh. Naadi ka siya. Ha? Labing naa jud, labing naa nga di ka ba malangoy. Napo mo na be. Mo na kareo baso. Kuman. Ah, dili kanang baso. Nagoy, life jacket pamusa. Tanaw guys ah, sa imo na to ni baso. Ano oh? Sus. Ah, kaligo na ta. Namia kay sa feeling oy makaligo op. Ah, namia. Uy, duka naman ng munaog madana. Hadlok. Ada raw, salamat. Dito ka home langoy lagi. O na na dugong na to. Bisa dugong nga isuga. Bisa dugong nga na. Hoy. Alis sa dugong nga. Alis na. Oh, mayuha oy, basbasa mo langoy. Patay, gidong si GJ. Hindi mabasa sa kaon. Alis na gibasa nimo? Namo rin gibasa man lagi ang kuan. Ah, lami man gyapon na. Oh, problema, biko lami na biko. Nabibibuha na guys, hindotay nga ni kanunay. Nasi paring pikdot. Alis so gibasa na ng biko. Humulumol na god, humulumol na god. Uy, sa bata. Humulumol na dito. Lumol. Ya. Wala lain gwapo ano kuno si Antonio. Tara. Antonio. Nadaghan lang unggoy siya nagkagwapo pa. Kuwam ka? Lumitay sa. Ikaw, kuwam sa muna. Ani ra ko bundo sa. Na guys, ilugana yo. Ipuhuam ra kineno kasa ka ilog na. Ano taring katig gupit kay. Tara. Ibalik ra. Ah, grabe, lumiya kayo cake oh. Cake with plastic cups. Sukikan ay muha. Woo! Dito ta kamo mulangoy guys. Lami na makabo-kabo ra. Alisot imuha tano guys. Wow. Ay. Awat-awat po siya guys, bisag kamaod yung mulangoy, tagapo kayo.
Kanyo. Ay kanyo, mayon ni pohon. Bata pa po ni. Pero kaya ka mo naman ka mo lang no. Lawom lang. Unang. Ha? Kani? Ayaw kay di ko sigurado. Tawa ni dugong. Aso dugog nga ah. Oh, piktot. Langoy piktot. Ge, lakaw. Ge, una, ge. Ge. 1. Sus, kamao na mo na mga kuan binuang ko ng ipakita inyo mga moves ba? Oh, ay. Dulpen, dire, kare. Dali, ding. Sawang ka. Patay. Lala. Kinaluoy. Dara. Saan wala na paspas gani. Oy, dali. Gam na muna jud do. Pinaluoy. Pe! Ton! Maligo na mo ba? Ano man? Init gini oh! Sabi na parihan. Hey guys! Ang ganda ng dagat, guys. Bibo kay Sanuan! Ang palinaw! Masarap ng dagat, guys. Kalanta ka ba? Dito na po kayo maligo sa isa po nilakan, guys. Ayan na. Guys, ang sarap ng dito sa paglakan, guys. Ma? Ay, kanunaya. Ambak mo na kunya ko ano ni. Sige. Ihin makata mangambak ng bangpal. Ading! Managing bosog-losog. Ano? Di ta kamao mo lang, oy! Di ta kamao! Putang! Nasudlan! Usa! Ge! Nice one! JJ for the move! Ambak ma! Jan, the real move! Wow! Woo! Jan ang pumbato! Baka ako. Taro nga ma! Paghinay ma! Ge! Sikay! Ikaw ay kaway ah! Dali na kay bukan sa vlog. Magdali ma! Oh, napa? Napa. Oh, napa. Napa yung mga crepes. Wow! Ikaw sa may ato ma. Hello guys, it's more fun in Pamilacan. So come now. Uy, si Janu! Jeno, Luza. Abi. The Corporal Dugong and Pamilacan. Oh, si Pit the Great. Grabe. Si Pinpin. Ala sa katoy. Ay, natagbuang sirena nga pulupot sa bus. Unsa ka? Tugnaw ka? Init mangod. Agoy! Dagan ginay mo rin mga starfish mugukod dito. Mamilit dito meron. Draw! Ultra gas! Si birthday tay! Basta ya.
Suran ba dito mag-sister to? Suran niyo. Sa si Dong, adi ba dong? Gerche? Dong ane. Dong ani ba dong? Gerche! Hi! Vlog na bugo! Oh, ikaduhang vlog, pamilakan. Naka-vlog naman ko ane, itong pagpista. So, iundang og ligo guys kanay tae. Dito to lutaw. Si Saike, crush ni nakangay ni kuan. Isa lang, terso, nadala da. Kaon tagkuan guys, kanang turon. Ang kasipon lagi na yung kuan. Ang lagat. Ayan. Mo pepe, sige na nakabulo. Malimot na siya. Nakakaon ba kung Igansen. Guwapo. Oy. Seksiya ba ya? Guwapo niya na pagka lapo-lapo pa. Awi din sa ding. waterproof na hala daw. Duloy. Ayun bidaw. Bu. Endil tara ilong dagat. Pwede sa ding, pwede sa. Tapos dito oy. May buhaton na to. Mga ligo ragyapon. Ang gaingon di ba moton man? Manakay mo? Ikaw. Ang kabo-kabo ra ko ni. Hoy. Hoy. Pete the Great. Mabasa na, Franz. Ha? Hindi, okay ra. Dili ah. Hadaw. Oo. Take dot. Bang mubuar. Nalapit mi sa pangpanggan guys oh. Pangpang oh. Grabe kayo. Ini lagi. Oy, ito. Buhay pa, patay na. Buang, buhay. What's up mga kapangga? Wow. Yun, di makatig vlog. Wah, grabe. Stream naman ko, Franz. Nag-stream ka? Sa Facebook? Or ay sa YouTube pod? Unsay mga games mo? Valorant. Abot nindot niyo yung computer man. Okay, computer. Man, we're zombies day. Sakya ka, Mar! Uso kayo na sa una, no? Yung zombies. Kasi nang hoy, ba? Yeah. Pete the Great. Oh! Wow! Uy, nako. Uplines. Patay. Kamu kampuy ka tuloy. Dito ba? Dito ba?
Mandar na, ang problema ni mo ini kuan ba ini. Gayud ni mo sa biyo-biyo ka ba. Wala na ko ni guys, undang og ligo kay kapoy na ko kung rumol, bayag ni taw-taw niya guys. So stay tuned. One eternity later. Sobrang lima na ni kabuhat. Ano ka na? Kano sa din lagi kuanay? 28 sa Enero. Inom. Wala yung na dapat kasi Uy. ang taon ngayon. Birthday tay. Harap to si Pipe. Di na dyan kung inom. Yun ingon bro. 6.5 hours later. Sus kino. Tara. 8:01 p.m. Day 3. Lambot na kami guys. Dahil successful vlog na naman. Nakot ka? Ha? Yung mga jinilas? Wala. Nandun. Lambot na kami guys. Nindot eh. Itong pamilakan kasi lang. Signal, ang problema lagi. So padong po may muli ron guys. Taud-taudan kay bayad ba siya mga ng tubig. So yeah, that is it. I hope you enjoyed this video. It's your boy Simon Proud Bulanon. Please like, share, subscribe, comment down below, and click the notification bell para maging updated kayo sa future uploads ko sa channel na ito. That's all and goodbye.